No parking zone ug no vendors allowed sa kilid sa daan diha sa Cebu South Coastal Road habig sa dakbayan sa Talisay karong Domingo atol sa Sinulog Grand Parade. Niyang report ni Femery Dumabok. Gipaibaw ni Joy Tumulak ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga wa gyud sila tugutan nga makabaligya daplin sa daan. Kinibisan pa man og muminos na ang mga sakyanan duol sa utlanan sa Cebu City ug Talisay City. Ang maong dapit gitagana alang sa mga emergency vehicle sama sa mga ambulansya. Samtang kadlawon pa lang karong Domingo, deployed na ang tanang personnel sa City Toda diha sa CSCR ilabi na sa Natalio Bacalso di na panlantawan ang paghuot gyud sa dagan sa trapiko. Nanawagan na ta sa atong mga traffic managers gikan sa lungsod sa Minglanilla, syudad sa Naga, lungsod sa San Fernando o sa syudad sa Karkar. Tungod kay ato silang gi-alerto tungod kay nag-expecta o grabe nga volume sa atong mga sakyanan, traffic enforcer sa lungsod ug sa silingang mga syudad, day off man ang atong mga trabahante. So manawagan ko sa akong mga kaubanan nga ato unang itemporary nga dili nato ipatuman ang day off. Niyay pahimang ni Tumulak sa mga mobiyahe karong Domingo gikan sa southern padung sa northern parts sa Cebu. Panawagan sa atuang mga biyahedor katong dunay mga lakaw anang mao nga mga orasa, kung manukag ka gikan dinhi sa Talisay ug mopaingon kag Cebu City or Mandaue, mohangyo lamin nila at least usa ngadto sa duha ka oras sa di pag imong schedule mulakaw na ka. Makigalay no sabang City Toda sa mga apektadong barangay sa Talisay City aron makatabang ilang mga barangay tanod pagpahapsay sa trapiko atol sa dakong kasaulugan. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.